agwanta lang ta. Unya, sa mga maglisod, siguro, mahimo siguro tang mo timo-timo, og na-break. Siguro mga 10 minutes, 15 minutes, mahimo ta nga mag-break. Mientras tanto, atong ibutang ang atong kaugalingon. Sama nga kita, usa sa mga disipulo ni Kristo, nagpamati sa iyang mga pulong aron kita makaamgo. Kung unsay sa, we will realize what is sin, we will know the consequences of sin, and we will know the antidote of sin. Unsa may kinaiya, unsa may matang sa, unsay mga resulta, unsay konsekwensya sa, ug unsay panagang batok sa. Busa niining gabiuna, nagigahin nato alang sa atong paghimo og santo ehersisyo, holy exercise, isip preparasyon sa Semana Santa. Isipan ninyo nga ang akong mga daang parokyano sa New York nag-ampo alang kaninyo. 3 weeks ago, pagsulti ni Dina Yanez, pagsulti ni Baby de la Casa nga ako kunoy pahatagon sa retreat, wa ko magdiki-diki kay mularga ko sa Romlon, ugma pa man. So, mularga ko sa Rojas City, ugma. So, may panahon ko. So, sa gilayon, nagpreparar ko, gitawagan ako mga parokyano o mga parokyana. Labi na gyud ang mga Hispanic community sa New York para magsakripisyo pud sila alang kanato. Ug daghan ang mingon nga ug mahimo unta nga i-zoom kini, atong i-zoom iko nga dili man ni Spanglish, Taglish man ni og Bisaya and English. So wa ako'y Tagalog, Bisaya lang og in English. Dili ko mag-Espanyol kay dili man ni para ila, para man ni sa inyo. So this is not Spanglish, not Spanish English, but Bisaya and English. Og hangtod nga mahimo ta nga maka unsay nga na kanang i-PowerPoint nyo, atong i-PowerPoint. Mientras tanto, please know nga upat ka parokya ang nag-ampo alang kanato. Number 1, St. John the Evangelist Parish. Diha ko nag-star. Unya, Martes sa gabi, na ako'y atuon, Our Lady of Fatima Parish. Sabado sa gabi, na ay St. Mary's Parish. Unya, ang ikaupat na apoy, St. Peter of Alcantara. Wa taana. Wa pagyud badungga sa Pilipinas nga ay santo di ay nga katsila, San Pedro Alcantara. Nayalan ka darang nga lungsod, dul sa Ronda. Pero dili na maoy kanang patron dito. So, ugwa ko muadto sa New York sa tuig 2000, wa gyud ko'y kalibutan nga naa di ay San Pedro Alcantara. So, St. Peter of Alcantara, Fatima, Our Lady of Fatima, St. Mary's, o kining St. John the Evangelist. Tiyaw mo na, upat ka parokya akong atuon kada semana. Ang Martes mo ay pinaka-busy ginako. Kanang Sabado sa hapon, alas 5, o na English Mass. Pag alas 7, Spanish Mass. Domingos buntag, English Mass. Ang manimba, 60, 80. Pagabot sa Spanish Mass, 2,000. Ang nagpainit sa mga bangko sa among parokya, mga way dokumento ng mga immigrants. The non-documented immigrants, mga wa na'y papeles pero active sa simbahan. I always tell the priest, the people who warm the pew, the people who warm the bench are the Hispanics. Mauna sila ang mga Spanish immigrants, El Salvador, Chile, Puerto Rico, Guatemala, Nicaragua, Uruguay, Paraguay, Belize. Mauna sila ang mga parokyano. O kadaghanan sa mga active kayo, Dominican Republic. Ang usa, of course, you can guess, Mexico. Basta mga kanta nga mga Marian songs,
You can be sure, ang Mexicans may kay ana. In fact, some of our songs later on na ay mga tuno nga kamauta, na ay mga lyrics mga makamauta. Nagsabot namin ni Roy na ay mga lyrics nga andam na pod si Tet. Pero giganahan gyugo kay ang kanang equivalent sa atong mga kantang binisaya gikan di ay sa kinatsila. Unya ka ng kinatsila, gibahin-bahin, gibungkag-bungkag. Kada nasod, depende na unsay ilang ibutang nga lyrics. Pananglitan no, Diyos na mo sa kaluoy, naapod sila anak. Kay familiar man ko sa tono, wak ko maglisod sa ilang lyrics. Ug naapa ko'y nakatunan dito, pagkaanindot yun. Basta maghimo sila Via Crucis, susama sa gihimo sa kadaghanan din niya itong Biyernes, basta ikadusi nga istasyon, pagluhod, di na balik tindog. Pag ingon nga, Jesus dies on the cross, dili na mo tindog. Ako pa'y nasayop atong Biyernes, nitindog ko. Ako manghod si Edgar, wala na mo tindog. Kadaghanan ninyo, wala mo manindog. Ako rin nasayop. Maunay nindot kayo sa mga Spanish nga mga parokyano sa akong parokya. We have exactly the same kultura. Pagkaanindot yun, no? So, mao nga, naghinam-hinam ko nga baka uban kaninyo, nga musalmot, muapil uban kaninyo sa atong santo ehersisyo karong gabi una. Ready na siya? Mao ba? Di man kong kakita sa akong laptop, kinaaman ni Kichi, akong gipangutan na ni si Dina. Dina na ba? Abe, pari na to sa tubangan. Unsa to'y atong tema karong atong retiro? Sin, its anatomy, consequences, and antidote. Ang kasalanan. Unsa may iyang matang, unsa may iyang kinaiya, unsa may anatomy. Kanang pung anatomy, mahimo nang i-apply nato sa. Kano sa amang nakasa. Ang sa nagsugod dili sa pagbuhat niini kundi sa pag-surrender sa atong kabubuton. That's the anatomy of sin. Unya ang konsekwensya, nahimutang mga ingrato nga mga anak sa Dios. Ang tambal niini, mudikit ta sa Dios, mupilit ta sa Dios, nga murabag na itagok, nga kita mupilit. Murag na ay glue, nga kita mupilit. Unsa may atong tanaw sa mao kini ang atong tanawon karon. Okay? Ang sa, dili ni basta ang pagsukwahi sa kabubuton sa Diyos. It is not simply an act of disobedience. This is not simply an attack against the rules of the church. Naanad man gud ta, uy nakasa ko, mangumpisal ko kay wa ko nakasimba adtong Domingo, nakapangawat ko og sinsiyo sa pitakan ni mama, nakabutang-butang ko, nitana akong pelikula nga malaway, as if kanang mga butanga nakahimo na kanato nga mga dautan kaayong kaatbang sa Dios. Dili na siya. Kana indikasyon lang. Kana symptom lang. Sintuma ra na siya. Dines, hanaman ka. Ang atong mga sa, indikasyon lamang kana sa atong pag-ambisyon nga mahimong master of oneself. Amo na kuyaw. Kinsa may magbubuhat? Kinsay magbubuhat? Siya. Kinsay mga binuhat? Kita.
para ang usa ka tawo makabaton og bili sa iyang kaugalingon, kinahanglan nga iyang ilhon kung kinsa siya. For man to value himself, he must know. Now I'd like to speak in the first person singular. For me to know who I am, I must know who my God is. Kinsa man na siya o kinsa man ko. Siya ang akong magbubuhat. Siya ang akong creator. Ako, creature lang. Ako, linalang lang. Siya ang naglalang. Mao nga, mupatigbabaw gani nako ang akong kagustuhan nga mo tupong sa Dios to be equal to God, then He is no longer my God. Ako di ay ang Dios sa akong kaugalingon. Niining tungura, sayop na ta. Siya man ang atong magbubuhat. Kita man ang iyang mga binuhat. Kita ang iyang gipanag-iya. Siya ang atong tag-iya. He is the owner. We are the possessed. Kita ang iyang gipanag-iya. Kung kita makigtupong kaniya, susama ra nga wa di ay tamo ila sa iyang pagmagubuhat ug sa atong pagabinuhat. Mao nga ako moingon nga ang sa dili lang kay wa ta mo simba sa iniaging Domingo, kay kita nagbutang-butang, kay kita nagtan-aw sa atong mga kababayan nga dunay hugaw nga panghuna-huna. These are just indicators of a mind not subjected to the will of God. Kini maoy timailhan nga ang akong hunahuna wala di ay mapailalom sa kabubuton sa Dios. Wa di ay siya maghatag og kahayag sa akong hunahuna. He has not been received by my own will to guide my mind. So, og ang flashlight sa Ginoo, ang ispat sa Ginoo, wa nako dawata, di ko makaila. Og unsa iyang kabubuton, ang akong kabubuton, ang akong gisunod. Tanawon tang sunod, be? Letter B. Di ko kita. The moment that we deviate from our Creator. Daradreo. Karon, layo kayo. Sige lang. Karon kung atong ibutang atong kaugalingon nga tupong sa Dios, nawa ang atong dignidad, isip mga kandidato sa langit. Ang atong identity, ang atong pagkakita, malubog na. Ambot sa akong pagbisi sa lubog na model. Pero nakasabot mo kung sa lubog, no? Pananglitan ang lapok atong ibutang sa tubig. Samot kalubog ang tubig, dili na tinaw. We will no longer be able to see clearly our identity. Kanang bula sa kamot ni Alvin Patrimonio, ni Samboy Lim, siguro atong una ni Jaworski, bililhon ang bula. Pero kanang bula sa kamot ni Siloy, wa na'y bili. Di mo nakamawas si Siloy mo basketball. Kinsa may nagunit sa bula sa kinabuhi. Kinsay nagunit sa bula sa kinabuhi. Takto na, Santo Niño. That means it depends on whose hands you are at. It depends who is holding you. Kanang tennis racket, sa kamot nako, wagin ay bili. Pero naana sa kamot ni Venus o ni Serena Williams, bililho na. Depende kisay nagunit. Kisay nagunit sa atong kinabuhi. Siya. Anaa kaniya ang atong bili. Depende ra gyud ni o kisay nagunit ka nato. Ang letter C, kinsa man? Ania ang mahitabo kung kita musuki sa Ginoo. Atong paminawon ang pagkaparot,
ang pagkapukan sa atong unang ginikanan. Ania kini sa libro sa Genesis. Atong paminahon. The serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made. He said to the woman, "Did God really say, 'You must not eat from any tree in the garden'?" The woman said to the serpent, "We may eat any fruit from the trees in the garden, but God said, 'You must not eat the fruit from the tree that is in the middle of the garden, and you must not touch it, or you will die.'" "Certainly, you will not die," the serpent said to the woman. "On the contrary, God knows that when you eat from the fruit of the tree, your eyes will be opened, and you will be like God, knowing good and evil." When the woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye, and also desirable for gaining wisdom, she took some and ate it. She also gave some to her husband who was with her, and he ate it. Then the eyes of both of them were opened, and they realized they were naked. So they sewed fig leaves together and made coverings for themselves. Then the man and his wife heard the sound of the Lord God as he was walking in the garden in the cool of the day, and they hid from the Lord God among the trees of the garden. But the Lord God called to the man, "Where are you?" He answered, "I heard you in the garden, and I was afraid because I was naked. So I hid." And he said, "Who told you that you were naked? Have you eaten from the tree that I commanded you not to eat from?" The man said, "The woman you put here with me, she gave me some fruit from the tree, and I ate it." Then the Lord God said to the woman, "What is this you have done?" The woman said, "The serpent deceived me, and I ate." So the Lord God said to the serpent, "Because you have done this, cursed are you above all livestock and all wild animals. You will crawl on your belly, and you will eat dust all the days of your life." The word of the Lord. Thanks be to God. Ang akong feeling, dili ko komportable nga, moingon ang reader, the word of the Lord, thanks be to God. Maotoy pulong, nga ang atong ginikanan, misukwahi sa kabuton sa Dios. Pero kini, mahimo nitong bawion, because this is no longer a thing to be ashamed of. Nga ang atong unang ginikanan, napukan tungod sa ilang pagkamasalaipon. Tungod kay doon naman ipanaad, wala lang nilabo sa atong retreat karon. Kay, og muingon pa, no? Ang Santo Papa nga, ipadayon ang atong pagbasa sa atong fall of the first parents. Muingon man ta nga, swerte gihapon ta, kay gimbutan na sa Dios nga ang babae, unsa ganito ingahan sa doktor nga mo assist sa pagpanamkon? GYNE. Tanawa ako nga bila, gine. Mauna nga ang doktor o doktora is gynecologist. I-pronounce nato ang letters na GYNE and then around your lips, gine. Mauna nga mo produce sa manluluwas ang babae. La doncella, the maiden, the lady who will produce the Messiah is called gine. Mauna nga ang makina nga mohatog elektrisidad, generator. Ang
atong saburan og liso, generation box or germination box, naaman niya magsugod. So ni ata sa atong pagtan-aw sa kastigo sa bitin, pero naatay mauwawan ta kay ang bitin raba mao man to ay ang nagtintal ni Eva og ni Adan. Nauna sa Eva. I will explain that later on. So dili kayo dita mauwaw kay ang Ginoo ni saad man daan pagkapukan pa lang naanay paagi para pagbangon nga ang tiil sa gine, tiil sa babay, maoy magyatak sa sa bitin. Ug ang kaliwatan sa babay, magbuntog sa kaliwatan sa bitin. The offspring of the woman will crush the head of the serpent, and that serpent will never win. Pildi ang demonyo ni Kristo. Pildi ang demonyo sa Kristiyano nga misalig kang Kristo. So tanawag maayo ha, nga naadetay paagi sa kaluwasan. Basta ang importante niini nga atong tan-awon unsay nawa nato. What did we miss? What did we lose? Eternal life. What did we miss? Freedom from sickness. Freedom from hunger. So mangutana ka nako. Dre, kadto sila sa ilang giba. Gutumon to. Yes and no. Gutumon kay tao man. Dili gutomon kay ginama man sila nga way pagkagutom. Ang ilarang pagkaon dili tungod kay para mabusog, kundili para ilang matagamtam ang kaayo sa Dios pinaagi sa mga bunga sa kahoy. Where will they go hungry? Yes and no. It is because yes, maibog man sila sa prutas. No, because they were not prone to hunger. Ang ilang paggabinuhat naaman mapailalom sa pagmagubuhat sa Dios. Sa ilang pagsukwahi, nawa kini ang eternal life, nawa ang freedom from sickness, and nawa ang freedom from hunger. So, unsa man di ay gigikanan, unsa man di ay ang gamot, what was the root of the fall? Ang ilang pagka masupilon, nga ilang ipitigbabaw, ang ilang pangandoy nga ang ila unta nga mga kaalam ang ilang kaybaw mudako unya sila mahimong makinaadmanon. I'd like to distinguish here kaalam o kinaadman. Ang kaalam, knowledge. Ang kinaadman, wisdom. Karon ka ng knowledge sa iyo na makuha. Kamudong mga estudyante mamuno. How do you obtain knowledge? Study, research, Google. Sa iyo na kayo na ang knowledge, paminaw lang, basa lang, tuon lang, knowledge ra na. Pero wisdom, lahi. Bend your knee, open your heart, fold your hands, close your eyes, open your ears. Maunay, prayer. Katong usa research, ang produkto, kaalam, kahibaw, knowledge. Kining usa, wisdom, kinaadman. Ang gigikanan, pagampo. The product of prayer is wisdom. The product of research and study is knowledge. Duha na ka matang ha, duha na ka klase. Mauni nga, dili paigo, dili husto nga basta magbasa ta sa Biblia, okay na. We will know about Jesus. I repeat this. We will know about Jesus. Nakahibaw ka, mahitungod kang Jesus. Mahitungod ka niya. Pero kung kita mangadji, kita maminaw, kita mo ablis atong kasing-kasing ato kaniya, kana siya pagampo, ang atong makabot, wisdom, kinaadman. Mauni ang duha ka matang. To know about and to know. To know about cerebral knowledge. To know cardiac knowledge. Gikan sa kasing-kasing, para sa kasing-kasing. Kanto kuno si Kuan ay namatay, cardiac arrest. Atake sa kasing-kasing. Kanto kuno si Kuan ay namatay kay aneurysm.
Sa uto, it's the head. So think of knowledge, cerebral knowledge. Think of wisdom, cardiac wisdom. Kasing-kasing, kinihuna-huna. Ato ginang hinumduman ha. Kaya importante kay naasa to know about Jesus and to know Jesus. Unsa may sunod day? Kining nawa nato nga dignidad, gitanya kini pag-usab, pinaagi ni Abraham. Atong paminahon si Dina sa iyang pagbasa ni ining tanyag nga gilabas sa Ginoo, Yahweh the Lord, to Abraham. When Abram was 99 years old, the Lord appeared to Abram and said to him, I am God Almighty. Walk before me and be blameless, that I may make my covenant between me and you, and may multiply you greatly. Then Abram fell on his face, and God said to him, You will be my people, and I will be your God. I am the Lord your God, and you will know that I freed you from Egypt. Dines, can you please repeat? You will be? You will be my people, and I will be your God. Thank you. Kamo akong lungsod, ako ang inyong Diyos. Tiyaw mo na. Para lang pamatud-an niya nga ang nagiya sa mga katauhan, sa kagawasan, gikan sa mga kamot ni Faraon. Ang hari sa Ehipto, siya ang Diyos. Atong una sila crowd. Atong una sila throng. Atong una sila mga pundok lang. Karon lungsod na. Unsa may kalainan sa crowd ug sa lungsod? Kanang crowd, basta nagkagrupo lang nga by accident, pananglitan, ang naglinya dinha para sa mango jeep, kay aircon man, bahalag nagtindog. Pananglitan, ang maglinya sa puto dito, atong una, basta misa digalyo, pag humananak kaming mga senarista, mudagan mi ito sa Yaro, duol to sa Vidal Studio. Naa pa ba ron? Wala? Nibahom ka? Oh. Ang putuhan ba? Kinsa may napa? Wala na. Puso na ron. Lahi sa nada. Okay, sa una, okay, magkita dito ang mga sakristan ni Padre Veronico ug ang mga sinugo sa ilang mga amo kay mo palit og puto. Sawa pa na, lami kay silang imak. Silang imak, budbud og kuan, bingka. Ang mga tao nga maglinya dito, mga si Kuwate o kanang mangga, dili to sila lungsod, kato sila crowd, grupo lang to sila. Susama sa mga musakay sa mango jeep, susama sa mga maglinya sa putuhan o sa bakery, o sama ni atong buhi pa to ang tindahan din na Marco. Ilang sa nutulyang, sa atbang di ay, skina. Ilang sa nutulyang sa una. Dili na lungsod, crowd rana. Susama atong mga Israelita nga nitabok sa pulang dagat. They were just a throng. They were just a crowd. Pero katong gisubli na ni Yahweh ang yang saad, nahimo na sila karon nga lungsod. They became a people. Why? Because they were under a God whom they knew, who cared for them. Sila anaa sa ilawom sa makagagahom nga Dios nga nag-amuma kanila, nga nagpangga kanila. In fact, ginagpadala siya og napuho ka kastigo, batok ni Faraon para lang sila buhian gikan sa Ehipto. Mao nay kalainan. A crowd and a people. A crowd and a real people of God. Karon sila lungsod na sa Dios. Ug atong tan-aw ni ang iyang gisulti nga ako mamahimong inyong Dios ug kamo akong katawhan. Tan-awa og maayo kung unsa day kabiling tao kung siya gisagop sa Dios.
Ang Dios wala magduwa-duwa nato. Kadto pag December, pag uli nako, nakaagi mo tindahan na doon sa Puerto Mayoray. Na dihay yuyo. Nipalit ko ato kanang pinipig sa kanang Magnolia ba? Pinipig crunch man na siguro. Okay. Nya kakita ko yuyo. Pag anak nako magkidlap-kidlap to. Akong gihatag sa akong pag-umangkon. Anak na inang feog ni Nonoy. Kay kanang yuyo mubalik pa na. Musaka na siya, di ba? Hatag bawi. Ang Ginoo dili susama sa yuyo ha? Ang Ginoo kumuhatag, hatag yun, dili bawion. God does not take back His promise. Dili susama sa tao na nagduwa o yuyo. Naog saka. God doesn't play yuyo with us. When He tells us we are His precious possession, kita iyang gipanag-iya nga may pagpangga, iya ginanghuptan ang iyang pung. Mao nga makaingon kita. Letter E na ta. Okay. Tanaw nato ug unsay atong pag-appreciate ug unsay atong dawat sa saad sa Ginoo nga kita lagi mahimo niyang pinili nga lungsod, dili basta crowd. O kita magpailalom sa iyang pagkaamahan. O ang iyang gisulti mao nga ang iyang pagkadiyos mulungtad sa hangtod sa kahangturan. Tanawa ninyo og naay notebook diha og naay ballpen diha. Tanawa sundi si Dina sa iyang mga basahon. Kini ang mga basihan sa Old Testament kung kinsa siya, kinsa ta. Kinsay Dios, kinsay tao. Padayon. On the first day of the 3rd month after the Israelites left Egypt, on that very day, they came to the desert of Sinai. After they set out from Rephidim, they entered the desert of Sinai, and Israel camped there in the desert in front of the mountain. Then Moses went up to God, and the Lord called to him from the mountain and said, "This is what you are to say to the descendants of Jacob, and what you are to tell the people of Israel. You yourselves have seen what I did to Egypt, and how I carried you on eagle's wings and brought you to myself. Now if you obey me fully and keep my covenant, then out of all nations you will be my treasured possession." Please repeat. Now, If you obey me fully and keep my covenant, then out of all nations you will be my treasured possession. Although the whole earth is mine, you will be for me a kingdom of priests and a holy nation. These are the words you are to speak to the Israelites. So Moses went back and summoned the elders of the people and set before them all the words the Lord had commanded him to speak. The people all responded together, "We will do everything the Lord had said." The people promised to be obedient to Yahweh, the Lord. thank you. If you will obey me, you'll be my prized possession. Kung mutuman mo kanako, kamo mamahimong akong mga alahas, kamo akong katigayunan nga akong pakamahalon. Kaanindot day no? Gikan ni Abraham, gilabas, gisubli sa Dios ang iyang panaad nga kita iyang panag-iyahon nga dunay pagpangga. Kana gikan ni Abraham, padung ni Moses. Karon atong tan-awon gikan sa Old Testament ang uban pang mga pruweba nga nagpamatuod nga kita sakop sa Dios ug siya ang atong Ginoo. I will walk among you and be your God, and you will be my people.
You shall dwell in the land that I gave to your fathers, and you shall be my people, and I will be your God. Kaduha na ha, ikatulo pa. I gave them this command: obey me, and I will be your God, and you will be my people. Walk in obedience for all I command you, that it may go well with you. For this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, declares the Lord. I will put my law within them, and I will write it on their hearts. I will be their God, and they shall be my people. Tiyaw mo na. Kadaghan di ay sa mga bersikulo sa Old Testament nga nagpamatuod nga kita, iyang lungsod nga siya ang atong Ginoo. Gikan ni Abraham, padung ni Moises, hangtod sa mga propeta, siya nagkanayon pirme. Kamo, akong katawhan, ako ang inyong Dios. Ugaling, wa man gyud magtamod ang tao sa iyang pagkatao, wa magtamod ang tao sa iyang pagka-Dios. Mao nga, nagpabilin gihapon ta nga dunay tendency to commit sin. Karong gabhiuna, ang Dios nag-awhag ka nato nga atong duulon ang sakramento sa pangumpisal. Atong dawaton ang Dios nga kamaong mo pasaylo sa iyang lungsod, kung ang lungsod mubalik kaniya. Mao nga atong tan-awon karon ug unsay gitanyag sa Dios kanato para nga kita mahibaw unsa di ay ang klase nga pagpangga nga gitanyag sa Dios nga ri kanato. If He will be our Creator, and He is indeed our Creator, if He will be our God, and indeed He is our God, we are His people, ang atong mga kinahanglanon, siya pod ang mutubag. He will answer our needs. Ang ato raday nga tan-awon nga tamdon pirmi, kun kang kinsa ta. Dili who are you, kundi whose are you. Kinsa man ka, dili kang kinsa man ka. Og partido pa, unsa man ka, liberal ka o nasyonalista, unsa man ka, KBL ka o kanang unsa pa diyang mga partido. Kang kinsa man ka, kang Kristo ka, kang Yahweh ka, sa Ginoo ka, hupti ang imong partido, hupti ang imong membership. Wa man ni card, dili man si para sa sa kanang 4P, unsa na inyong pamahaw, paniudto, panihapon, amot unsa na inyong mga P. Basta ayaw ha. Hupti gyud kung si kinsa ka. Ug kang kinsa ka, kay ang si kinsa mabalhin-balhin man na. Pero kung kang kinsa ka, permanente gyud na sa Ginoo ka. Kay kita gipanag-iya man sa Ginoo. Mao nga ako moingon nga para atong pirming pilion, we choose God always. Kinahanglan makaamgo ta kung unsay naa nato ug unsa pay ihatag nga ri kanato ug unsa pay atong mahimo sa mga gasa nga gihatag kanato sa atong Dios. Nahinumdum mo sa gospel ni Lucas, uluhan 15, 1 hangtod sa 31, kadung tulo ka panig-ingnan. Primero, ang maayong magbalantay, the good shepherd. Ang ikaduha, ang nawa nga sinsiyo nga bulawan, the golden coin. Ang ubang Biblia, the silver coin. Ang ikatulo, ang anak nga masupilon, the prodigal, akong usbon, prodigal father. Pangutan-an niya ko ang ano prodigal father, ha? Ask me later on. Paminahon to si Dina, be? Anindog kita. Let's all stand. Now the tax collectors and sinners will all gathered around to hear Jesus. But the Pharisees and the teachers of the law muttered,
This man welcomes sinners and eats with them. Jesus continued, There was a man who had 2 sons. The younger one said to his father, Father, give me my share of the estate. So he divided his property between them. Not long after that, the younger son got together all he had, set off for a distant country, and there squandered his wealth in wild living. After he had spent everything, there was a severe famine in that whole country, and he began to be in need. So he went and hired himself out to a citizen of that country, who sent him to his fields to feed pigs. He longed to fill his stomach with the pods that the pigs were eating, but no one gave him anything. When he came to his senses, he said, How many of my father's hired servants have food to share and spare, and here I am, starving to death. I will set out and go back to my father and say to him, Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants. So he got up and went to his father. But while he was still a long way off, his father saw him and was filled with compassion for him. He ran to his son, threw his arms around him, and kissed him. The son said to him, Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son. But the father said to his servants, Quick, bring the best robe and put it on him. Put a ring on his finger and sandals on his feet. Bring the fattened calf and kill it. Let's have a feast and celebrate. For this son of mine was dead and is alive again. He was lost and is found. So they began to celebrate. Meanwhile, the older son was in the field. When he came near the house, he heard music and dancing. So he called one of his servants and asked him what was going on. Your brother has come, he replied, and your father has killed the fattened calf because he has him back safe and sound. The older brother became angry and refused to go inside the house. So his father went out and pleaded with him. But he answered his father, Look, all these years I've been slaving for you and never disobeyed your orders. Yet you never gave me even a young goat so I could celebrate with my friends. But when this son of yours, who has squandered your property with prostitutes, comes home, you kill the fattened calf for him. My son, the father said, you are always with me, and everything I have is yours. But we had to celebrate and be glad, because this brother of yours was dead and is alive again. He was lost and is found. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Before we have the break, gusto lang akong nga linaw, no, atong ipatinaw dinhi nga kini ebanghelyo ha, wa ni mahitabo ha. Unsa ganing istorya ha? Parable. Sambingay lang, no? Pasumbingay rin ni. Dili ni siya event, dili ni siya fact, dili ni siya pahitabo, kundili asoy sugilanon istorya nga sa diin makakuha ta og
makapuputa og pagtulunan. So, as you take your break, asa man Casillas dito lo? Knights of Columbus, layo-layo gyud no? So, ang katong gusto nga mobisita sa comfort room, adto na mo kay sa 10 minutos mamalig ta dire para sa second part sa atong santo ehersisyo sa aton nga holy recollection. Ayaw kalimot nga kini nga holy retreat, Lenten recollection, maayon ni siya nga preparasyon para sa inyong Holy Week celebration. Siguro sugdan sa pangumpisal para ang atong kalag makabaton og bag-o nga supply sa grasya. So sama nga ang baga kinahanglan og oxygen. Kadtong mga nakasimba sa akong misa di Gallo dire, akong explain ang CPR. Isa may nurse din eh. May nurse din no? Ang nurse. Okay. Unsa may CPR? Unsa to'y CPR? Kadtong mga Boy Scout sa una, unsa may CPR? Kadtong gitudloan ni Mr. Tabalog, Mr. De La Victoria. Bay atong pangatuan si Leslie B. Leslie, unsa may CPR? Cardio, pulmonary, CPR, confession, penance, reconciliation. Mao nay atong gipangandoy karong Semana Santa nga makabaton kita og bag-o nga supply sa grasya alang sa kalag. Susama nga ang baga na kinahanglan og bag-ong supply sa oxygen through cardiopulmonary resuscitation. Sa atong kinabang espirituhanon, we need confession, penance, and reconciliation. Hala, adto sa mo sa CR. Thank you. We have some snacks there. Pagbalik nato dinhi, kaya ako mag-usab ang schedule. Atong awiton, ang katong akong ingon ninyo nga, familiar kayo ang tono nga ako nakatunan sa Mexico. Dios namo sa kaluoy. No. Anda man ka na, pagbalik na to. Pagbalik na to. Nindot kayo na ang lyrics sa mga Spanish. Yan na pa'y usa. Kanta sa komunyon. Dumuol ka Jesus, ako lipaya. Layo ni mo kinudughan kong subo. Hindi na kay basta magamay ka. Gusto mo yung nila? O hindi na yung bahan.
Sa 62 na po. Anak magapon. Basta 62 na po. Kung may ako. Ha? Ako gikan ko trabaho kanya, itong kain. Ang hindi ko sa balay. Bawal ko lang ito sa simbahan. Ha? Yung naghihatag ng stock, bawal mo eh. Wala tayo naghihatag, bawal ko sa simbahan. Bawal ko sa simbahan ka. Okay na yun.
You like water? Water. Nonoy is getting for you. Si Nonoy. What? Na. Kitang gumawa kayo. Hey, hapon din yan, eh. Ay, patrol ka dyan. Mga kaon siya. Ang monoy na lang ito. Ang judge yung ito. Tatagay. Kaming duha, dialogue na. Nag-include. Ay, hindi. Itang duha. Kaya ko'y woman, ako magkikaiwan, ako ito. Marites na itong number 1 dawa. Sabi ko, uy Marie, kaya ko lala. Uy Marie, nagkamatikas ka ba? Namura man ko, ditambok si Melinda, isa Melinda ko. Si Melinda ko, ang anak ni Anita, sana bang tag-iya sa anak Hinay-hinay na mo balik dire. sa Dekase? Kay hapit ng alas 7. Mientras atong gihuwat ang uban gikan sa CR, atong awiton ang Dios namo sa kaluoy. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. let's all be seated. Malingkod palihog. Kining ikaduhang yugto sa atong santo ehersisyo. Ako nangandoy nga sa atong pamalandong karong gabhiuna, atong makita usab ang communitarian dimension of sin, ang katilingbanong sukud sa resulta sa kasalanan. Ang sala dili lang
ang pagbatok sa Ginoo, kundi ang pagputol usab sa relasyon sa atong isikatawo. Tanawan ninyo ha? Kining ato ra bang santos ehersisyos na hisubay biani sa inyong synodal journey. Your solidarity, your sodality. We are a people of solidarity and sodality and synodality. Tulunan na ha? Tungod kay nangandoy man ta nga makapurma og usa ka parokya nga nagapanaw. Panaw nga nagdungan, way nauna, wasay naawahi. Ang clergy ug ang laity nagdungan sa pagpanaw. Mao ni ang giablihan ni Papa Francisco upat ka tuig ang miagi. Sugod na ang atong implementation sa synodal decrees and isip usa ka lungsod, dili crowd, dili throng, kundi lungsod sa Dios ang atong pagpanaw susama nga pareho ang atong cadence, ang atong steps hangtod nga moabot kita sa atong padulngan. Mao nga do na gani masayop sa usa ka grupo, naa gani masayop sa usa ka pundok, problema na. Kay dili lang kini sayop against God, sala batok sa Dios, kundi kini sayop batok sa isikatawo ug maputol gani ang koneksyon nato sa atong isikatawo kana problema. Tungod kay ang usa ka sayop susama sa usa ka hustong aksyon nga makahatag og kaayuhan sa lungsod. Ang usa ka sayop makahatag og kadaot sa lungsod. Kinsay na hinumnom sa ngan nga Napoleon Bonaparte, noy ay wag isa kamot ha. Ako bayawan ni labot. Kinsay nakaila ni Napoleon Bonaparte. Wa kay labot. Okay, thank you. Okay, si Mama nakaila ka Napoleon Bonaparte. Kini siya ang famous or infamous Emperor of France. Daghang nasud ang iya nga gibanhigan. Daghang nasud ang iya nga gik-under. Hapit malukop ang tibok Europa sa pagka-emperador ni Napoleon Bonaparte. Kadto siya, daghan to siya mga kawat gikan sa Egypt. Ug muadto mo sa New York Metropolitan Museum, tibuok pyramid iyang gikarga og barko gida sa New York. Mga mami, unsa mami? Asawa ni daddy? Unsa may mami? Asawa ni daddy? Marites, unsa may mami? Leslie, unsa may mami? Kanang patay nga nigahi nahimo nga rock. No? The petrified corpse. I repeat, the petrified corpse ang nahimo nga bato nga haya. So, daghan kay gikawat si Napoleon Bonaparte gida sa New York. Laliman kag tibok pyramid, stone after stone, brick after brick dadon sa New York. Gikan sa Egypt, especially in Alexandria, Egypt. Simaw niya, ang atong tan-awon karon, unsay nahitabo sa kinabuhi ni Napoleon Bonaparte mga Oktubre hangtod Disyembre ni atong panahona nga siya nisugo sa iyang sota. Unsa may sota? What is a sota? Wa ginibag unsay sota? Kana horseshoe maker, kanang tighimog sapatos sa kabayo. Munay sota. Okay? Iyang gimando na yung chief horseshoe maker. Inspeksyon na. Hilinga. Ayuha ang tanan nga mga horseshoe sa atong mga kabayong igugubat. Gipakanaog ang mando sa emperador. Sabuag sa chief horseshoe maker sa iyang mga sakop. Ang tanan nga mga sota manduan nga ipahiling o ipa-inspect, ipa-check up ang tanan ng mga horseshoe. Na ay mga danghag nga mga sota. Wa pikpika ang horseshoe, ambot og nangaluag ba ang lansang, ambot og nipis na ba ang sapatos sa kabayo. Daghang kabayo nga wa ma-inspect. Gitan-aw ra wa man to pikpika, wa tiltila. Ang nahitabo nga
Mientras masaligon nga nagtanaw si Napoleon Bonaparte from his tower, kita niya nga mura og nindot ang dagan sa panagsangka. Pero pila na kasimana ang niagi, wa may klaro ang iyang kadaugan. Unya, hapit naman ang winter. This is winter in Russia. This is the Siberian winter. Maluwa ka. Ang imong luwa, di pamutog pa. Ayos na. Can you follow? Makasunod mo na. Ang luwa, pamutog pa. Ayos na. Tungod sa katugnaw sa winter sa Siberia. Problema ni ron. Ang mga manggugubat ni Napoleon, wa pa man to sila coat, kapote nga ginama sa lana. Unsa may lana? Unsa may lana? Kanang imantika sa imong isda. Dili. Wool. Lana is the Spanish term for panit sa karnero. Balhibo sa karnero. That is the woolen blanket. Kita maglimpyo tag kaldero sa takuling na ay steel wool, no? Mura man nag-wool ang mura man nag-steel wool ang balhibo sa karnero kay kungman. Kanang familiar ta og steel wool nga para limpyo sa kaldero sa iyang takuling. Huna-huna ako, no? Kanang steel wool himo ako, no, siya nga puti nga balhibo. Ang kada balhibo imong i-connect, makahimo kag hilo. Ang kada hilo mahimong kanang yarn. Ang yarn imong habulon. Unsa may habol? Weave. Imong i-weave imong habulon, mahimong nga tela. Ang tela himo nga jacket. Mao nay gikinahanglan sa mga sundalo ni Napoleon Bonaparte. Gisugo ni ang iyang mensahero adto sa supply officer. Pagkuha og daghan nga mga kapote nga ginama sa wool, ginama sa lana. Sus, bitperting di malasa. Ang kabayo sa mensahero, kuwang og lansang. After a few hours of galloping, few hours of riding, nihinay ang kabayo, gisakitan sa tiil, kay kuwang di ayog lansang, natangtang ang sapatos sa kabayo, ang horseshoe natagak. Purten di malasa. Naawahi pag-abot ang mensahero. By this time, daghan na kaayo nga mga sundao nag-ihaw sa ilang mga kabayo nga inggugubat. Daghan sa mga sundao who froze to death. They died of the cold. Late ang mensahero nga nakaabot sa supply depot. O si Napoleon nagkanayon. For a lack of a nail, the war was lost. No? Naadihat nagagikan ang expression nga, the lack of a nail can cause the loss of war. Kaya ang mensahero, wa man makaabot dayon sa iyang padulngan, kaya ang kabayo nagtakiang naman. Tangtang man ang horseshoe, kay wa man sa lansang. Tanawa ha? Tungod sa sayop ni ining mensahero, dito sayop niya, oy. Sayop to sa mga sota, sayop to sa horseshoe maker, kay mga danghag lagi. Wa na. That winter, Napoleon Bonaparte lost a lot of soldiers. Huna-huna ako, no? Pamalandong ako, no? O kita'y makasa. Unsa day kadako ang kadaot sa katilingban? Unsa day kadako ang kahisubo nga matagamtam sa Ginoo kung ang usa kasakop sa iyang lungsod dunay sa? Unsa day kadako ang kasakit sa Ginoo kung ang usa ka makasasa dili mo dangop sa Ginoo? Hinaot pa unta nga next week, Holy Week naman, Semana Santa naman, nga mudangop kita sa sakramento sa mangumpisal para kita makabaton og bag-ong supply sa grasya. Kadtong nawa sa mga sundao, woolen coats, woolen jackets, mga kapote nga dilana, wa nila masulob, kay wa man makaabot ang mensahero dayon. Dili ta gusto nga mukamig sa katugnaw tungod kay wa man ta mudangop sa sakramento sa pangumpisal. Maunay unang resulta sa nga ang konsekwensya ni ini mao di ay nga affected di ay ang katilingban na payusa adto ta sa letter B. Ug kini kay naghatag kanato og kawadon sa atong koneksyon
sa atong isigkataw, doon na pa ni mas laom nga konsekwensya, mas laom nga sangputanan. Ang kakuwangan sa pagdawat sa kamatuuran, ang kakuwangan sa pag-angkon sa responsibilidad nga kita nakasa di ay. Tanawa niya. Nahibaw ang Ginoo nga ang iyang mga anak nilapas iyang kasuguan kay dili sila pakain og mansanas. Mansanas ba to? Kids? Saging siguro to? Unsa man dito? Wa tuingan oy. Fruit of the tree at the center of the garden. Ang bunga sa kahoy nga naa sa tunga sa hardin. Siguro atong tawgon tuog the tree of the knowledge of good and evil. Kining yawa sa dagway sa bitin ng utana, tinuod ba gyud nga ginadili sa Ginoo ang pagkaon sa tanang matang sa pagkaon? Ningon si iba, dili oy, ang tanan mahimo, way labot sa tunga. Ngano man, kay mamatay man kuno kami. Gusto niyong paminawon ang conversation? Hala din na, atong basahon. Naaba diha sa imong. Sige, atong basahon. Is it true that the Lord prohibited you from eating of the fruit of any tree? Na diha. Og unya nitubag si Eve. Dili oy. Mahimo man mi. Way labot anang bunga sa kahoy sa tunga kay mamatay man kuno kami. Ningon ang bitin, dili oy. Sa tinuod lang umukaon mo ana, buhi kay mo. Unya ang inyong mga mata maablihan. Buta dito sila, sister. Buta ba si Adam and Eve? O dili buta. Unya nganong ingumang bitin nga mabuksan ang inyong mga mata, maablihan inyong mga mata. Panlin lang to. Pangilad to. Bakak to. Unya may dugang pa siya. Kay mo mahimong bright. Mahimo kamong sama sa Dios. Mao ni problema ron. Wa gyoy tentasyon nga bati. Wa gyoy tentasyon nga ngilad. Tanang tentasyon attractive. Tanawa na si Mr. O. Ang asawa nga nagkagidlay, nagmatuto sa mga anak, naggam sa mga anak, muluto, mulaba, manglimpyo, niya si Mr. Doon na di ay bago nga 16, 17, 18. Oh, mauna yung problema ron. Daisy siguro to. Oh, 19. Problema ni. Kay ang atong gitanaw nga mura og attractive. Kadto siya pill di ito, pildora di ito, tabletas di ito, kapsula di ito, nga giputos og tamis halapa ka, pait. This was a sugar-coated pill. Niingon dayon ang yawa, be. Tanawa ni ba, di ba? Nindot ka ning kanon. Giganahan man nagtanaw si Eve, ni kaon siya. Kay lami man, tanaw ni Adan, lami man siguro nangayo, kaon pod siya. Pagkahuman, ilang naamguhan nga, hubo di ay sila. Nangita og dahon sa igos, fig tree, unya ang dahon sa igos ilang gihimong tapis, unya nagtago sila. Karon na ibawabya si Yahweh. Adan. Hain man ka. Nagpahipi ko sa mga tanom Ginoo. Nga naman, hubo man ko. Karon lang sila nakaamong nga hubo sila. Buta dito sila, baby. Dito sila buta. Hibaw sila nga hubo sila. Pero why malisya? Kay inosente pa man, wa pa man sila makalapas sa kasuguan nga ayaw hilabti ng bunga sa kahoy sa tunga sa hardin ilamang gilapas kay lagi nang ambisyon nga mabright, mga ambisyon nga makinaad manon. Sila manggialamo na to. They had knowledge. In fact, klaro kaayo na hibaw si Eve nga naa sila knowledge. Inguman siya nga dili kanang kahuya diha di mi mahimo ana kay kami mamatay kuno. She was right. She had knowledge, pero wala siya wisdom.
Natakuban ang wisdom diha sa sugo sa Ginoo. Ayaw pagkaon. Mao nga imposible gyud nga si Eve wa kay baw siya. Pero kay wa man siya magtamod sa sugo sa Ginoo, iya man gipatigbabaw ang iyang kabubuton. Nahimo siyang equal to God. That is sin. Mao na isa nga makigpantay ta, makigtupong ta sa Dios. Mao na isa, dili nga nanguha ko sinsilyo sa pitaka ni mama, ni tanaw ko pelikula nga laway, ni tubag-tubag ko sa akong maestra. Dili oy. Indikasyon na siya nga ikaw di ay wa magtamod sa imong pagkaikaw, wa kani ila si Ginoo sa iyang pagkasiya. You are a creature. He is the creator. Sumao na ni ron. Ningon ang Ginoo nga, likaon day mo sa akong ginadili nga prutas. Mao na ni ron. Ingon ni si Eve, ingon ni si Adan, ang babaeng imong gihatagan nako, mo'y naghatagan nako. Ningon ang Ginoo sa babae, ngano imong naghimo? Ang bitin mo'y naghatagan nako. Sus, pobre sa bitin, wa na kabutangan sa blame. The serpent had nobody to pass the blame unto. Si Eve, gipasahan ni Adan. Ang bitin, gipasahan ni Eve. Ang bitin, wa na kapasahan. Mao ni ang atong makabot nga kastigo nga wa natay sense of sin. Unsa may sulti ni Juan Pablo II? The sin of this generation is the loss of the sense of sin. Ang sa nining atong henerasyon mao ang paggawa sa sentido sa sa. The sin of this generation is the loss of the sense of sin. Mao na gisulti ni Karol Wojtyła, ang Santo Papa Juan Pablo II nga karon San Pablo II. Naliman ka na, no? Cardinal pa lang siya sa Krakow, sa Poland. Nakaingon na si Ana. Iyan ang giusab, pagsulti, kadong papa na siya. Ang sa nining atong henerasyon, mao ang paggawa, ang pagsalikway sa sentido sa the loss of the sense of sin. Di naman tama ka mong muangkon. Naabi ako'y parokyana sa Romblon sa una. Old maid to siya. Paborito siya sa familia. Anyway, awa mo makailan nila, niya patay na pod. We can name them. Dr. Julian Ornum and Mrs. Brenda Ornum. Kana ako magawa, nakailala sila kay nakaadom sila sa kumparokya sa una. Okay. Si Dr. Julian o si Ate Brenda, na ato sila maid nga kanang nagpangga sa ilang special child. Kay epileptic man to si Stephanie. Unya, nakabuak og plato si Ason katong ilang maid. Sa iyang paningkamot nga dili siya makabayad sa iyang nabuak. Iyang si Stephanie, ning angko na lang ning ha? Pamati mo ayo ha? Total may eclipse ka man, epilepsy. Ning di makakastiguho ni papa ni total may eclipse ka man. Ang iyang gusto sabot nga epilepsy. Kaya di man to kastigo si Stephanie kay mao lagi special child. Kanang kalit na lang nga matumba, nagbabuang baba, epileptic lagi. Ako'y nakatawa sa iyang term. Siguro nakadungog lang siya sa word nga epilepsy. Ang iyang nadumduman kanang total eclipse of the heart. Ning ang kuna lang ning ha. O sa Romblon pa, bato na lang gid ni kay di makahangitan ni papa mo. Kay ako hangitan man ko na ng papa mo. Kanang angkon na lang ni total may eclipse ka man. Dili ka mao si Ason nga mo angkon og sa unya ang ilang driver nga nahibaw nga siya nakabuak gitug-an si Dr. Ornom. Niadto nako, Pads, ang imong regalo sa among Silver Jubilee kuwang nag-usa, kuduha na nadok kay nabuak na sa ang usa walang kay baw. Pilam dito Pads, di man to 12, 14 man to dok. I gave them 12 and 2. Parehog set. Ako'y nakatawa. Kaya ingon mo siya nga, Pads, kuwang nag-usag ko. Duha na ang kuwang dok sa akong giregalo ninyo sa inyong Buddha di Plata. Okay. Mauna, dili makamao si Ason mo.
angkon o responsibilidad sa iyang nahimo. Mo na nahitabo. Unya, sayon ra kayta nga mopasangil sa uban. Gusto ba na? Ikay nagbuhat, imong ipahid sa uban? Dili. Nakasaa na ganya. Basolon patong uban. That is the social effect of committing sin. Naangin ng uban, susama sa mga sundalo ni Napoleon Bonaparte, unya, di pa ta kamao nga mudawat og atong sayop. Mao nga ato gining likayan kay naaman ni damage. Kuyaw kayo ang kinabuhi sa uban nga maguba tungod kay kita dili mo angkon og sa nya naa pa kitay mga kana bitang mga pangutana nga makaabli og conversation nga sayop. Is it true? Ingon dayon si Eve nga it's not true. Ang usalang kabutang ang dili pagkaon sa kahoy sa tunga sa hardin. Karon, kanang mga pangutana, doon ako'y gihimo nga drama-drama atong paminahon. Uy, Marie, nakamatikod ka ba? Nga mura man og mitambok si Melinda? Kinsang Melinda hagod? Si Melinda good, ang anak ni Anita. Kana bang tag-iya sa aning sari-sari store sa Deca 6? Aw, si Melinda di ay. Mabdos na siya Marie. Uy, unya, gibiyaan pa gyud sa uyab, nilarga ang laki sa Davao. Unya, kanahan, nagbilin pa gyud og utang sa tindahan. Wa gyoy kalibutan si Anita nga didto di ay maghigdaan ang laki sa iyang tindahan. Tanawa rin ng mga marites, no? Nangutahan na, pero naatoy blade ang iyang gihatag na pangutana. Ug mo, ingkib ka, putol imong dila. Samday imong dila. She offered a siupaw with a gilit blade. Hala, ingkiba ang siupaw, samad imong dila. Maunay mga marites, makaguba og reputasyon sa uban. Maunay pangutana nga, nitambok man lagi to si Melinda. Di na natambok. Mablos man na. Awa na. Nisuod na. Maupatong bitin. Tinood ba? Dili tinood pero dako na kayo siya og gisulti. Because of a seemingly neutral question. A seemingly neutral inquiry. Dili ito inquiry, oy. Yawi to para makaabli og usa ka conversation nga makaguba og reputasyon sa usa ka tawo. Dili lang usa ka tawo. Pamilya. Muna atong likayan. Ayaw pag-apil og mga istorya nga makaguba og reputasyon sa ubang tao. Because gossiping can kill the name of a person and that of her own family, her entire family. Amot ko kisay nagsulti adto nga ang dila susama sa usa ka bangkaw makasamad. Akong pangunta akong bayaw. Kinsa man to nang sulti anoy? Amot kisay sulti adto nga ang dila sama sa usa ka bangkaw makasamad. Di dagay mo apila na ha? Kahit daghan kay masamdan, daghan kaya magantos. Sumauni karon ang atong pangitaon, unsa man di ay makaputol sa atong pagkasakop sa Dios. What can kill our belongingness to God? Kini atong tubagon niining mga pulunga ang pagsulti sa mga butang nga wa tay complete knowledge of. Ayaw pagsalmot sa istorya sa usap ka panagsugilanon nga di ta kasiguro og unsay tinuod. Check the figures, check the facts. Otherwise, everything is hearsay. Kanang hearsay, giayo lang pag in English, da libak gud na gud. Giayo lang hearsay. The truth is, it is gossip. Ayaw pag-apil ana. Kay mauni ang mupatay og ngan og dungog sa usa ka tawo. Sumauni ang akong pangandoy karong gabi una nga gumikan nining Santos Ejercicios kining atong Lenten retreat kini makapaikag ganinyo
o makapapiskay sa inyo nga kalag nga mo apil mo sa mga trabahoon sa Semana Santa, labi na gyud ang santos nga pagkumpisal. Ayaw kalimot nga ang yawa iya ginang paningkamutan nga mga mong. Nga mong mga mong man. Wa naman siya tsansa. Wa naman siya ay oportunidad nga makasud sa langit. Kay nirebelde man siya. Ang iyang style, hatagan ka og half-truth. Tinuod gyud ba? Nga gidili sa Dios ang pag-aon sa tanang matang sa prutas? Ang tubag, dili oy. Katorang prutas sa tunga sa hardin. Pero daghan og gi tugdan ang Ginoo usar magidili katurang tunga. So most of the trees were permitted. Adam and Eve were permitted to eat of the fruit of the most of the trees. Only one at the center. Pero kanang yawa tagaan kaniya og mga sitwasyon na makiung ka nga nindot siguro nida. Wa may tentasyon nga bati. Wa may tentasyon nga ngilad. Tanang tentasyon nindot gyud na. Pagpaak nimo hang di ay. Pagpaak nimo pait di ay. Mo nay problema sa tentasyon. So, ang atong awa, it is not just our connection with God. It's also our connection with our fellow human beings. So atong tan-awon nga kung dili ta makamao mo angkon, dili ta mo feel nga accountable ta, responsible ta sa atong mga hinimuan, ang mahimo nini nga sama reta ni Eve. Sama reta ni Adam. Si Adan gipasa ngadto ni Eve. Si Eve gipasa sa bitin. Ang bitin wa nay pasahan. Pero gusto ko nga musulti og usa ka bahin. Bahin sa bitin. Another part of the symbol of the serpent. Naaga ni tay tabangan unya magluib nato. Ikaw mura kag bitin. Traitor gyud ka. So, husto na nga expression. Traitor. Like the serpent. Ayaw pag amuma, ayaw pagam o usa ka bitin, traidor na. Pero bisan tuod katong bitin nga nagbitay sa kahoy sa hardin, sa paraiso, simbolo to sa tempter. Nahinumdum mo nga kadto akong wali 3 Sundays ago nga ang bitin pod mahimong simbolo sa kaluwasan. Ningon si Moises, ningon si Jesus, susama nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga, the bronze serpent dito sa diserto, ang anak sa tao pagaisahon usab aron ang mga sala mapasaylo. Kini yang gipamulong ngadto ni Nicodemo. Usa ka gabi nga sila nagistorya. Under cover of darkness, Nicodemus approached Jesus. Lord, siguro gikan ka sa langit. Kay wa may tao nga makahimo sa imo mga gihimo nga mga milagro kundi siya gikan sa langit. Ang ilang istoryahay, ang ilang pagsugilanon, may sangput sa usa ka statement from Jesus. Ningon siya nga, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Mao nga gipadala ang anak nga bugtong. Dili aron pagahukman og silutan ang kalibutan, kundi gumikan kaniya maluwas ang kalibutan. Mao na gisulti. That is John 3:16. Ebanghelyo ni Juan, uluhan 3, tudling 16. Chapter 3, verse 16. Yes, you can write. Isuwat na, no? John 3:16. Mao ni ang gisulti ni Jesus ngadto ni Nicodemo. Nya iya pa ginang dugangan. Just as Moses lifted up the bronze serpent on the desert, the Son of Man will be lifted up from the earth, that all will be saved. Mao ni nahitabo nga ang mga tao nireklamo, kasumol ba ining mana kadtong tinapay? Kasumol ba ining mga buntog, the quail? Wa man tay tubig. Reklamo sila ni Moises. Nihangad si Moises, Lord, unsay akong himuon? Ningon ang Ginoo, hala, kolektaha ang mga pulseras, kolektaha ang mga anklets,
tunawa kanang ilang mga pulseras nga bronze ug ang kanilang ilang mga ankles nga bronze ug ang mga aryos nga bronze. Paghimo og bitin unya wind it around the pole, ang napaakan sa bitin nga buhi pa maayo. Ang mga namatay na mabuhi. Gihimo ni Moises ang sugo sa Ginoo. Ang tanan nga mga napaakan naayo. Ang mga matay nabuhi pag-usab. The serpent has become the symbol of the cure. Ug kamo mutan-aw pa mo og putos o kahon sa inyong mga tambal. Inig-abli ni mos garapa, tanawa ang simbolo sa medicine. The snake wound around the pole. Tanawa no? Ang simbolo sa pagkatraidor, the symbol of deception and treachery has become the symbol of cure. Dili di ay, no? Dili di ay basta nahimong simbolo ang bitin sa panglingla. Mahimo pud kini nga simbolo sa atong kaayuhan. In fact, karong Biyernes Santo, alas 3 sa hapon, ang atong pagsimba sa Santa Cruz, muingon ang celebrant, "Behold the wood of the cross upon which hung the Savior of the world. Ania ang kahoy sa krus, nga kung sa diin gilansang ang manunubos." Diin nagbitay ang bitin sa kahoy. Unsay material sa krus ni Kristo? Kahoy. Tanawa, nindot po no? Nga atong pamalandungon nga. Dili tanang higayon ang bitin, symbol of treachery and deception. Usahay di ay ang bitin, mahimo di ay kini nga symbol of a cure and a remedy. Mao na ang atong tan-awon. Kay kun atong tan-awon gyud ang atong mga hinimuan, ang atong mga gawi, ang atong mga aksyon, kini nagakikan sa wa nato pagtan-aw, sa hustong pagtan-aw, kung kinsa siya, kung kinsa kita. Susama kita sa anak nga mausikon. Akong usbon, susama kita sa anak nga prodigal. I'd like to make another subtitle to this, basahan niya ha? To this prodigal son. I'll call him the prodigal father. Nganong prodigal father man? Unsa may meaning di ay sa prodigal kitchi? Prodigal, masupilon, badlungon. Unsa pa? Mausikon. Ah, that's right. Correct, no? Mausikon. Kinsay mausikon? Akong usbon. Ang mausikon, ang amahan. Wa siya magtipig sa iyang pasaylo sa manghod nga anak. Wa siya magtipig sa iyang pagsabot sa maguwang nga anak. So accommodating to the older son, so forgiving to the younger son. Atong paminawon. Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants. Karon, gusto ko nga ang tanan bati, dili hear ha, kundi feel, makabatyag. Ug unsa kaanindot kining pasumbingay sa mausikon nga amahan, ang inyo mausikon nga anak. Unsa di ay ka tamis kining pasumbingay sa atong na dungog kaganiha before the break. Tay, ihatag na kanako ang akong bahin. Wa gyud siya mosumpay nga kun patay ka na pagkatunto ning anaka. Greed pushed him to ask for a thing that did not belong to him. Ang kahakog, ang kadaw, mo'y nagtukmod kaniya sa pagpangayo sa butang nga dili iya. Buhi pangamahan, di pagod siya firstborn. Kuha ninyo? Nasabtan ninyo? Di man to siya kamaguangan, di man to siya firstborn. Wa man siya birthright.
Kinsay mahinumdom sa term nga birthright. May mahinumdom. Sa mga anak, okay, sa mga anak ni Isaac, kinsa may ngan sa duha ka anak? Kinsa to? Okay, kinsay maguwang? Jacob. Piluy, si Esau. Pero, tungod kay tapulan man siya, ang iyang gusto, katigayunan raman, dili siya mangayam, ug unsay gustong kanon ni Isaac before mamatay. Tungod kay si Isaac at this time, buta naman. Okay? So, si Rebecca, ang asawa ni Isaac, nakadungog sa giingon ni Isaac ngadto ni Esau, anak, pangayam, go hunting. I will eat of your game food. Kanang game food, pangayam, ano? Game as if nagduwa, mangayam. You hunt, I will eat your hunted game. Nakadungog ang ilang inahan, si Rebecca. Iyang iingnan si Jacob, dong. Suluban ti ka guantes nga balibuon ha. Kay si Manoy nimo balibuon man to. Ningon ang manghod, nya ma, ang akong tingog, di man kang Manoy. Siya, sige lang. Muto, nagdali-dali og pangayam si Jacob, naunahan si Esau. Pag-abot niya karon, iyang giluto, ni apil si Rebecca, ang inahan, gipakaon. Tay, kaon na, tagay ko sa imong bendisyon, isip imong kamagwangan. Dali ridong, uy, ang bukton, Esau man, ang tingog, Jacob man. Ikaw bagyud ang akong kamagwangan si Esau. Ako tay, ni kaon. Sus, pag humagkaon, abot man si Esau. Tay, di anak ko, kaon sa akong gipangayam. Tay, pasa, kinsa man itong nauna ni mo. Perting lagutan ni Esau sa iyang manghod ni Jacob. Kay dili man si Jacob ang tagiya sa birthright. Kana nahitabo pod sa iyang katapulan. Kay usak adlaw ni ana, di ba siya gustong magluto, iyang gikaon ang giluto ni Jacob. Ningon si Jacob, Noy, akong ihatag nimo ang akong giluto, basta ako na'y panganay karon, ako na'y kamagwangan. Ingon si isa nga, kisagoy nag-interes og katigayunan sa mga panganay, mautoy gihawiran, mautoy gigunitan nga rason ni Jacob nga iyang gikawat ang birthright. So mao na ni ron sa atong sambingay, no? Ang manghod way katungod, buhi pang amahan, niya siya di pagid kamagwangan. Tungod lagi kay amahan nga maayo. I will use prodigal. I will not say mausikon. Amahan lagi nga manggihatagon. Iyang hatagan ang anak sa parte. Ambot og katunga ba to o 1/3 ra ba to ang inahitabo nilangyaw ning bataa. Gawas sa ilang panimalay. Ngano man. Di man siya gustong magpasakop sa iyang amahan. Di man siya gusto nga musunod sa mga reglamento sa panimalay. Mauna ang atong problema. Di man ta musunod sa kabubuton sa Dios, isip mga binuhat. Mo simang manggita, batok sa atong magbubuhat. Muna isa, nga nakigtupong ta sa Ginoo. So, kining karahong anak, nilangyaw. If we go by geography, kung ang Israel gilibutan, gituyukan og mga pagano, nga karong mga taknaa, mga Muslim na, remember, the Holy Land is surrounded by Muslim countries, Arab countries. Kining bataa kay nigawas sa iyang panimalay dito sa layong dapit, you could guess from the parable nga siya niadtog pagan country. Dito sa nasod nga pagano, nasod nga hentil, Gentile nation, mura siya og si Don Juan. Dato, batanon, sayon kayo ang alak, sayon kayo ang babae. Wine and women are attracted to this young boy, this young lad. Nahurot ang kwarta. Pastilan. Hurot ang kwarta. Nangitag trabaho, huwag kasudlan. Dunay naluoy, dili tuluoy. Kay gipaubos, mas lawom pa ang iyang nahimutangan karon. Kay diin siya ibutang, nahimo nga tiglawog sa baboy. Jew,
Di gani mo duolog pork. Unya karon mag-amo ba pagbaboy? Makasunod, can you follow? Mohammedans, Muslims, don't touch a pig. Jews, don't touch a pig. How much more o ikay maglaog, no? How much more if you feed the pigs? Di po siya tagaan sa iyong employer. Ang iyang nahimutangan, mas laom pa kaysa pinakapubring sulugoon sa ilang panimalay. Unya dinhi, sa taliwala sa iyang pagkaparot, sa iyang pagkapukan, nakaamgo siya, sus Ginoo, kadaghang pagkaon sa amo, nya niya dinhi, mamatay kus gutom. Dili di ay, tanan nga kangit-ngit, bati. Kay taliwala sa kangit-ngit, kita siya bituon. It is in the middle of darkness that we find the stars. Og muadto mo fuente Osmeña, di mo kitag bituon. Daghan makaayo ang suga ni Mike Rama. Og muadto mo og kanang luyo diha sa munisipyo. O dili munisipyo kay school man na. Daghan kay suga si Samsam. Di mo kitag bituon. Adto mo og kanang way elektrisidad. Adto mo og lugar nga way suga. Kita mo bituon. Suway ko no. Pagbutang mo planggana sa gawas, butangi og tubig, ayaw tugawa. Ayaw tanduga ang tubig. Let the water sit still. You can see the moon. You can see the stars. Akong usbon ha? Suwayin ninyo. Pagbutang og planggana sa gawas sa bahay, butangig tubig, ayaw tanduga ang tubig. Tanawa ang planggana, makareflect siya sa heavenly body. Makareflect siya sa celestial bodies. Ayaw lang tugawa. Only a peaceful mind, only a peaceful heart can reflect on celestial things, on heavenly things. Oh na. Sa tunga, sa pagkaparot nining younger son, sa taliwala sa iyang kangit-ngit, nakaamgo siya nga, uy, kadaghag pagkaon sa amo. Mubalik ko. Mubalik ko. Mao ni karon ang ikatulong yugto sa atong retiro. The antidote for sin. Natana. Natana. I-flash ko na ba? The antidote, one of the consequence, no? The antidote for sin. Unsa may tambal sa balik sa Ginoo. Ayaw pagyampungan, ayaw paglunang sa kaugalingong hugaw. Hibaw mo ganong ang baboy kitapong baboy? Why do we call the pig a pig? Why is pig? It wallows in its own feces, its own tae. Maglunang, maglangoy sa kaugalingong hugaw. Mao ni ang sakit sa Pilipino. Ang atong sakit, no? Negosyo. Unsay negosyo? Pigiri. Humo kay tamang baboy. Oh, baboyon ang atong pagkabutang, baboyon ang atong mga kabtangan. We mistreat, we mishandle our things. Ang mga Tagalog, kasabot sila din binababoy ang aking pamamahay. Binababoy ang aking bahay. Binababoy ang aking kotse. Panamastamasan. Unya, usahay, mahimo ni nga, buy-buy. Atong buy-buyon ang atong gitabangan. Mauni ang sakit sa Pinoy. Ang atong sakit, negosyo. Ang atong negosyo, hog racing, pig racing. Humo kay tang mamuyboy, humo kay tang mangbaboy. Ani anak karon ang tambal sa sala. Return to God. O ania ang ecstatic father nga nahinangup sa iyang anak nga mausikon. Atong paminawon ba? Nakakana? Okay. Father? Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants. Sus ang manghud nga anak, nagpractice pa sa iyang monolog.
Muuli ko sa amo. Daghag pagkaon ang akong amahan. Muingon ako kaniya, Tay, nakasal ako batok sa langit o batok kanimo. Dawat ako, dili isip anak, kundi isip sulugoon. Nagpractice pang karaho. Layo pa lang, kitaan na siya siyang amahan. Nganong kitaan man? Nganong kitaan man? Dato man to sila, ang ilang balay, 3 stories man. Ang ilang first floor, mautoy ilang kusina, ang tupad, kwadra. Kasabot mo? Naadiha ang mga hayop nila. Ang second floor, kananan o katulganan. Ang third floor, solar dryer. Ayaw kalimot ha? Ground floor, kusina and kwadra. Turil. Second floor, kananan o katulganan. Third floor, no roof, solar dryer. Tua ang trigo, ibutang sa itaas para paugahon. Kitang mga Pilipino, ang humay na ara ibuwas karsada na mga atong gibaboy ang truck, ang karsada sa gobyerno. O mga taga El Salvador pa o taga Chile, ang ilang beans na ibuwas karsada. Muna gigigan sa atong Hunt's Pork and Beans. No? Ang atong mga beans sa Hunt's Pork and Beans, gikan na sa El Salvador o sa Chile. Karon, tanawar gyud ha. Unang nakakita ang ama sa iyang anak, tungod kay, sige di siya glantaw. Dito di ay siya sa third floor sa iyang panimalay. Kita na niya ang anak nga nagpaduhom. Nigawa siya sa iyang panimalay, unya ang iyang gigakos ang iyang anak. Unya, nag-recite ang iyang anak. Unsa ganito, kids? Father, I have sinned. Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants. Pagkaanindot paminahon sa iyang pagpenitensya, pagkatamis paminahon alang sa kasingasing sa amahan, ngayang anak nga masupilon, nibalik nga diay, pero wa siya naminaw. Ngano siya naminaw? Iyang gibaliwa ang monolog siyang anak. Iyang gibaliwa. Wa niya hatagi gibili ang gisulti sa karon sa anak nga mausikon karon, anak nga mahinulsulon. Iyang giitsapuera. Dili oy. Dili ang iyang interest karon, dili ang isulti sa iyang anak kundi ang iyang physical presence. Lipay kay siya. Ang iyang anak kanawa, di anaron. So, wa siya naminaw. Instead, ingon siya sa mga sulugon, dali, butangig singsing ang iyang tudlo. Dali, butangig sandalyas ang iyang mga tiil. Dali, tagay siya og kapa. Unya, ipaihaw ang gipatambok nga nati. Kay kini akong anak nawa, nakit-an na. Kini siya na siya sa laag, karon nakaplaga na. Kini siya namatay karon nabuhi na. Nagkumbira sila. Karon, mangutan ako ninyo. Unsa man di ay ang feeling sa Dios. Kita kaha no? Kung mangumpisal kita karong Martes Santo, karong Lunes Santo, unsa kay feeling sa Dios? Siguro mga pari diri, lipay kaya sila bisag kapoy na, sig paminaw. Padre, nagtan ako sa mga babae nga dunay hugaw nga huna-huna. Padre, mauni kanang ang paperclip ug ang carbon paper sa opisina akong gikawat. Padre, mauna. Hasol ka na sa dungan sa pari. Pero ang yang kasing-kasing nalipay. Kaya adunay kalag nga di balik sa Dios. Unsa kay feeling sa Ginoo no? Kung mamalik ta niya. Nindot kaayo di ay ang atong Domingo de Gloria, ang atong Easter Sunday, ang Domingo sa paggabanhaw. Nindot kaayo kung kita hinlo na pag-usab, limpyo na pag-usab, karong Semana Santa, kay nangumpisal man ta. Ibalik na sa Dios ang atong pagkakita. Kinsa man day ta? Mubalik ko sa atong sambingay. This man is a rich man. He had properties. Ang sing-sing nga iyang gipabalik sa tudlo siyang anak, dili to alahas. Be, nakay sing-sing, be?
Kanang madre wa na sing-sing. Gamay ka nang imo eh. Pagita ko dako be. Tagay ko sing-sing nga dako diha be. Kana be. Mahubo dili. Hugot. Kining iyang sing-sing nga dako, dili ni alahas ni atong panahona. Dili ni mao. Kana dako mas dako pagyud. Kisa na sing-sing dako diha. Ay baka na be. Dato gining mataa. Sama ni si amahan. Dako pagyud kayo. Uy, good. Very good. Kining sing-sing atong panahona, dili ni alahas, dili ni jewelry, kundi kini siya dry seal. Naay dokumento nga imong patamlaan ini. Thank you. Kana mo marka na siya like a dry seal. Timbre ni siya. That means kadto ding amahan naay awtoridad. Iya nang giuli sa iyang anak ang awtoridad. Siguro hari ito siya kining bataa prinsipe. Nganong prinsipe gitagaan magkapa ang mga sulugoon ang ilang isulob murag Spartan nga attire. Unsa may Spartan attire? Spartan attire. Ang Spartan attire mura og kasulya sa pari inigmisa. Ang tunga na ay lungag para sa liog, ang mga iskina na ay lungag para sa ilok. Unya magbakos lang diri. Unya may cincture para magbila-bila, magbika-bika, di makita na ang genitals. Mao na Spartan attire. Ug mugtan-aw mo og makara ang mga pelikula, mao ni Spartan attire. Pag-imagine ko na og punda sa unlan. Ang tunga para sa liog. Ang iskina para sa wa nga bukton. Ang iskina para sa tuo nga bukton. Mao na siya. Murag kasulya sa pari kung nagmisa. Mura og sako nga gibuslutan ang mga iskina. Nya ang tunga para sa ulo, para sa liog. Mao na Spartan attire. Mao na isulob sa mga ulipon. Dili ning bataa. Kay kapaman. Robe ang gipauli sa amahan siyang anak. Duha na ha. Sing-sing, symbol of authority. Kapa, symbol of a priestly life. Sandals. Ang mga sulugoon, they go barefooted. Ang mga anak, nagsandalya sa sila. So, kining bataa di ay nakadawat pag-usab sa iyang autoridad, isip, sakop sa pamilya. Dili siya gidawat isip sulugoon, kundi kini siya gidawat isip nga anak sa iyang amahan. Nagpiesta pa, ay sus, daghang sonata, o sa kinaraan pa nga pagsulti, ang kumparsa ni Tukarna. So may kumparsa? Ban. Unya, nadunggan sa kamagwangan nga anak, ang kumparsa, iyang gitawag iyang sulugon. Unsa na diha? Uy, si Dudong ni uli na. Gipaihaw mga ni Papa nimo ang natinga gipatambok. Aroy ang maguwang, di mo sud. Dili mo sud sa panimalay, nang luod ang karaho. Unya, ang amahan, nigawas na po, kining amahan lagi pagkamaayong tao. Mausikon sa iyang patawad, sa iyang pasaylo sa manghod, mausikon sa iyang pagsabot sa maguwang. Dong, so diri, adi ko, ako'y nagtinarong, wag na mo ko premyuhi og anak sa kanding nga akong papistahan sa akong mga barkada, ya kining imong anak, karon, mangutana ko ninyo, nahitabo na ba sa inyong pamilya, nga ang asawa, gitak-an na, gipul-an na og badlong sa mga anak. Unya, ang amahan, wa magpakabana, wingon ang inahan. Ang imong anak, badlunga, wa magtarong eskwela, imong anak. Pero ila tong anak? No? Atong anak. Pero imong anak, suko naman siya. Dili masuko ang bana. Hibaw man siya na suko lang si misis. Ila man tong anak. Pero kining niya sa atong sambingay, lahi ni siya. Karon nga niuli ang imong anak, human niya. Usik-usik ang imong kwarta sa hugaw nga mamabay, magpapiesta ka pa niya. That's unfair. Ningon ang amahan, anak, ha? Ang imong manghod, imong isuon, ang imong manghod, nawaha man to, karon nakaplaga na, namatay man to, karon nabuhi na. Dapat lang nga magpista kita. Ug diha natapos ang sambingay ni Lucas, Kapitulo 15,
Tudling 11 hanggang 32. Munay dugukan sa atong retiro karon. Nga ang mausikong anak nakakaplag og bag-ong kahayag nibalik sa ila. Nga ang luuran nga maguwang nakakaplag og bag-ong pagsabot sa iyang amahan. Munang atong amahan. That is the prodigal father. Munay atong huptan nga prinsipyo sugod karon nga ang transformation of the Christian natana. Ha? Ang pagbag-o sa atong pagka-Kristiyano naggikan lang di ay sa atong to the rear march sa atong about face. Uli ta, balik ta sa Ginoo, munay metanoia. Kanang meta ang ipasabot ana ni kailap na unsa may mga babae nga ni metastasize ang cancer sa tutoy. MBC, metastasized breast cancer. No? Nikatay. Kining metanoia, nikatay ni nga pagsubo o karon nakakablag o bag-ong paghinulsol. Nain means to think. Nain means to reflect. O, nikatay na, nikailap na daay ang kasubo nining manghod. Nakaamgo na daay siya nga kinahanglan siyang mubalik. That's metanoia. A change of heart. A change of thinking. So what is the secret of our return to the Father? To the rear march. About face. Balik sa Ginoo. Balik sa Ginoo. Balik sa sakramento. Balik sa pagsimba. Di lang kumsimba kay pari, mga sabam na. Di lang pari, wa ako'y makuha ng pari kay may lamang pakatawa. Unsa man sermon sa pari, amot nangatawa man lang mi. Ayaw ana. Kana si Father siya ubod. Bisag to ako sa Amerika, maminaw ko niya. Kay siaw, it's true, pero naiunod. Ganahan ko ni Father siya ubod. Tingali, na ay pipila na to nga di ganahan. Pari nga mga saba, pari nga dili mahuman sa iyang sermon, pari nga pabalik-balik lang, di makalanding. Agwan tahalan ninyo. Balik mo sa simbahan. Dapita, imbitaha ang inyong tibuok pamilya nga musimba pagbalik. Dapita nga mangupisal sila kay mauna ang atong pagbalik sa Ginoo. Why labot, no? Nga kita mo balik sa Ginoo. Kita usab mahimo makighiuli sa atong isikataw. Wa anay marites karon. Susama, no? Sa anak nga mausupilo ni balik. Susama sa anak nga kamagwangan nga nang luod niingon ang amahan. Anak, permi man ka sa akong kiliran. You've always been with me at my side. What I have is yours. Pero kinahanglan lang nga magpiesta ta kay si Dudong ang imong manghod namatay man eh. Buhi na ron. Nawaha man eh. Nakaplaga na ron. Muna itong pakikiuli. Isip katilingban nga nagkuyog sa atong pagbanaw. A parish in the synod. A sodal parish. A synodal parish. A solid parish. This is your sodality. This is your synodality. This is your solidarity. Kay ang pasaylo sa Ginoo way tupong. Ang iyang ihatag nato tulura ka lansang. Wala tuo tiil. Tulura ka lansang. Ang usa kuruna nga tunok. Tanawon ta ni Dainsbe? Unsa gani ang accounting? Ang Ginoo dili si PA ha. Pero kamao na siya magkwenta. Tanawon ta ang kwentada sa Ginoo. Unsa may atong accounting for Lent? Na diha? Lenten counting. Kita na ang tabi? And one crown. Naray. Na-address. Sige ko no. Atong ipakita ko no. Nastet diha? Nastetet? Tanawa ko ni Tetet. Unsay accounting sa Ginoo. Dili ni siya member sa Carlos Valdez. Di po ni siya taga SGV. Kini siya
na siya wa siya calculator, abacus ra. Tanawa unsay puhunan sa Ginoo para sa atong kapasayloan. Tanawa ko no, pila ka lansang? 3. Pilay korona equals given. Ang atong kapasayloan nagagikan sa tulo ka lansang ug usa ka korona nga tunokon. Mao kana ang punan sa Dios alang kanako ug alang kanimo. Amen. Benediction. Atong awiton ang akong paborito, ning takna sa pamalandong.